Sumad na ugma ang pagkusukuso ni Super Typhoon Odette sa dakong bahin sa nasod. Human sa usa ka tuig, kumusta na kaha ang naapektuhan sa bagyo, ilabi na kadtong namatyan og mga mahal sa kinabuhi. Ani ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa Sudlon, Barangay Magikay sa Mandaue City, maaninaw gihapon ang nagusbat nga balay sa pamilyang Bantige. Sa maong lugar, kapinsa na po ka mga balay ang naapektuhan sa pag-igo sa bagyong Odette niadtong Disyembre 16 sa miaging tuig. Natumpag dinhi ang firewall sa dako nga kompanya nga nahimutang sa kilid ug nadatugan ang mga balay ug mga residente. Usa sa naipit sa puthaw ug semento mao si Harold nga sud sa pipila ka oras una pa na rescue. Na-dislocate pa ang iyang abaga. Apan masakit alang kaniya ang diha-diha nga pagkamatay sa iyang asawa nga si Leah sa ilang 3 anyos nga managkaluhang anak nga sila si Eloisa ug Eliza ug ang iyang maguwang nga si Emelita. Mahikap na nimo sir, pero sana hitabo wag kay mahimo nga pasagdan lang nimo mamatay mo anak ba. Mao na pinakasakit nako karon. Kanang murag helpless kasi nga. Helpless. Oo. Imong pamilya. Ya, mo to nagtuo ko nga wala na. Until ni abot ang pila ka oras kani siya nagsagit man. Ba, are you still there? Kining video nagpakita sa malipayong bonding sa mag-amahan nga nagsilbing handumanan ni Harold sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Sakit man, apan gikinahanglan kunong magpabilin gihapon nga lig-on labi na alang sa iyang 7 anyos nga anak nga si Ishi. Usahay kuno magpangita pa kini sa iyang inahan ug mga igsuon. Bakoy adlaw bay oras, way gabi. Sige kung nahuna nila. Samot kadang-kadang anak na kong usahan ta nga buhi pa unta ba. Wa ko'y mahimo nga pasagdan nga mamatay as papa. Nga unta ikaw may muluwas. Utra mo sa nga ikaw pod hopeless. Namatyan usab ang pamilyang Enok nga didto sa ilang balay ni atong higayuna tungod sa kusog kaayo nga hangin. 3 ka miyembro ang namatay, ang amahan nga si Jose Willie, 61 anyos, ang anak nga si Arnold ug ang apo nga si Ira May, 16 anyos. Asoy ni Fatima, naglisod gihapon sila pagdawat sa nahitabo, labi na nga naghinangat ang Pasko. So, kayo mag-celebrate without nila. Amot lang kung mag-celebrate kami o dili. Dili ko sure. Dili mo sad may malapayon sa Pasko. May trauma gihapon sila, labi na kung dautan ang panahon ug dunay bagyo. Lisod sira ka na mubundak ang uwan. Anak ko di uwan eh. Hasta nang usa ka ni. Di na may matawag tarong. Mana naguna siya sa kuan. Nga ba. Di na maguba tong house. Plano mi nga kanang mabalhin na mi sa kanang kuan dako-dagko nga ligon-ligon nga lugar. Samtang natabangan sa kumpanya ang mga apektadong residente nga mo'y mipatukod sa ilang bag-ong Pinoy-anan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno. Ug kini ang akong short docu.